Dul-an sa 1.5 milyones ka pesos nga balor sa nasakmit sa gidudahang illegal nga drugas gikan sa duha ka managlahing bypass operation sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Una nasakmit na kapin sa 1 milyon ka pesos nga balor sa Cebu gikan sa duha ka manlalaki sa barangay Dumlog, Talisay City. Ang subject sa operasyon ang 34 anyos nga way trabahong gitumbok ka high value individual. Samtang ang silingan nining 41 anyos ang giingong kauban sa pagpamaligya. Samtang sa laing anti-drug operation, nasikop ang 19 anyos nga lalaki kinsa giila usab nga HBI kay makadispose kining 200 grams sa illegal nga drugas matag semana. Ang 19 anyos nga lalaki ang giingong bag-o sa maong illegal nga binuhatan ang nasikop sa barangay Dul-an. Nasikop usab uban sa batanon ang 34 anyos nga construction worker kinsa mao giingong tig-deliver sa Cebu diya sa may barangay Tangki, Dul-an 3 ug pipila ka parte sa lungsod sa Minglanilla. Nasakmit gikan sa mga dinagpan ang mabalor sa Dul-an 500,000 pesos. Dakip sa nasakmit ang usa ka 9mm Logitech DG9 nga armas.